Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Cora, 62 anyos, minyo pero way anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa kumbana siyang tutunlan. Aron inyong hisabtan, sugdon nako sa dihang usa ka higayon ni ana nga nangaon ni unya gihutoy siyag maayo, ingon ini ang mga panghitabo. Mando dali na, mangaon na ta. Unsa may sudan day? Nag-adobo ko gamay unya utan. Uy, kalami ko na tong sudan god. No, nagakwarta magkamay. Gipaluto baya ko sa atong silingan atong miagi kay may okasyon sila. Ganahan man kuno sila sa akong luto. Aw, dili man sa gyud na malalis day. Mm. Lami man jud kag buluto god. Ay, sus, eh, dali na, tao na. Mando. Okay na ka? Hinay lang ko eh. Di ta, ipisan ta kag tubig, be. Inom. Salamat. Oh. Ano ang barog man ka? Di na ka mukaon? Dili na. Busog na ko. Ha? Sigurado ka? Ay, oh, lagi. Ay, tiwas sa nagtaon di. Mayo! Ate Cora! Uy. Mayo! Kadiyot lang. Ay, Ah, te. te. Ami, never lagi ka, O, day. te. Ani ako kay maghatod ko aning spaghetti o fried chicken ninyo ni Kuya Mando. Uy. Birthday magud sa akong kamanghurang anak ron, te. Nya gihikayan man siyang amahan, mao nga nakahuna-huna sad ko nga hatagan ta mo dinhi. Hala, uy, mao ba? Ginagmay ra ni te, oy. Ay, salamat kayo ini, day. Salamat kay sa pag-una-una na mo. Hoy kaso, te. Ay, nya, i-greet na lang niya ko happy birthday sa imong anak, day. Ah, okay, okay, sige, te. Ay, te, to di ay ba? Mangutana lang ko. Wa na'y sakit si Kuya Mando, te. Ha? Nganong nakaingon ka man, anak, day? Mura mo gud na siya ni gamay, te. Wa man. Wa man pud na siya magluya. Wa po siya gisulti na akong gipamati niya. Kuan lang yun. Na gamay kay kinan-an eh. Ah, mao ba di ay, te? Oh, mao tingali sa. Ay, sige, te, ha, aris ako. Salamat pag-usab, day. Tuway sa payan, te. Naghatod si aming pagkaon nato kay birthday kuno siyang kamanghurang anak. Dali kaon. Oh, unsa man ang pagkaon ah? Spaghetti og fried chicken. Uy, ikaw likaon na lang. Ha? Kalami ani? Dili ka mukaon ani. Ay, ganahan kong sabaw. Di ba nga paborito man ta kay nini mong manok? Eh, dili lang lagi ko ana kay matukan niya ko. Unsa? Mando, okay ra ka? Okay raman ko. Ngano man day ko? Mura man kong misamot kag kagamay kod. Pagsulti ra gustinuod. May gipamati ka do? Wa, uy. Gipamati ko taon. Ay, sulti ba gustinuod ha? Hinumdumi nga kita ra bayang duha dinhi kay wa tay anak. Eh, oh, lagi. Okay ra lagi ko. Ay, ni gamay lang ko, pero nagluya bago di ay ko. Di ba wa? Oh, hinuon sab. Ay, basta sugod ka ron. Dili ko gusto ng mga gahion nga mga sudan, ha? Ganahan kong sabaw-sabaw lang. Nahala, sige. Wa na'y problema. Pwede siyang Matod niya nga wa ko na siya gipamati. Maumituo na lang sab ko. Bisan doon ako'y pagduda gamay. Kay wa ra man sabi gud siya magluya. Pero nakabantay gud ko nga nagkaanam gud siya og kahugo. Dugay na deming minyo si Mando. Pero bisag usa, wa gyud may makabaton og anak. Hangtod nga, may senyor na lang ming duha. Murag naanad na lang sab mi nga wa may laing saligan pananglit dunay mahitabo namo kundili ang usag-usara. Maong usahay, magduda ko maong dili na siya musulti nako sa tinuod kay tingali magpangikog siya. Ilabi na kay pulos naming mga tiguang na. Unya, Mando, Mando na unsa man ka. Mando, Mando, Mando nang lago man lagi ka. Ginoo ko. Tubig! Dada, kadiyot, kadiyot. Oo, oo, oo. O, dara, dara. Salamat. Okay na ka? Kumusta na mong gipamati, ha? Ay, arang-arang naman. Mando, sulti ragot ko sa tinuod, be. Naunsa man gyud ay ka. Ay, dugay na ko nakabantay, ani. Eh, pag una, abi na ko gwara. Pero kadugayan mo mag, mas nagagrabe man. Naunsa gani ka. Eh, pag una, ay sakit ning akong tunlan. Eh, nagtuo kong mawara, pero wa man gyud mawa. Hangtod nga nakabantay kong kadakaon ako. Maglisod man kog tuon. Kung pugson ganin ako, mura kong matuk-an kay mura magdunay nag-alis akong tutunlan. Ay, maunang dili jud ko ganahan mo kaon og pagkaon nga mga gahi. Ay, mas ganahan ko kung sabaw-sabaw lang. Mando, Pero nagabantay ko karon ba nga mas nagkagrabe naman. Kay ultimo bisag sabaw-sabaw lang. Matuk-an naman ko. Unsa? Salamat kaninyo day ha ug sa imong bana. Walay kaso ti ay. Naluoy sa kay ming ami dinhi sa inyong sitwasyon kay dili gito lalim nga way anak nga makatiman ninyo. Unya parehas na gyud mong kuyang nga mga senior na. Ay, mao lagi dong uy. Lisod gyud. Ate, ipa-check up ko nung nagsuway si kuya. Asa man ang taon may kwarta para pa-check up day. Kasagaran ra gani namong isud-an, kanira man gipang tanom-tanom niya dinhi sa among luyo nga mga utanon. Mausad lagi tino. Pero suway lang ko ninyo, te. Total, mga senior naman mo pulos, di ba? Libre gyud tingali ang check up, ti, oy. Tama sa mga kuan te, health center sa barangay. Pwede mong muduol niya na. Naman na sila libre mga tambal nga ihatag. Basig makatabang sila ni Kuya Mando. Ate, narehistro ba mo sa Senior Citizens Office? Ha? Unsa man na day? Usa sa akong gikabalakan kay pulos mi wa marehistro sa Senior Citizens Office. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kinahanglan ba nga marehistro una mi sa Senior Citizens Office aron pwede mis mga libreng check-up o tambal? O pwede ra dili? Ikaduhang pangutana, dunay nakasulti nga dili kuno mi ang ngayang mabalaka kay automatic kuno covered na kuno Miss PhilHealth kay senior naman mi. Tinuod pa? Bisag wa pa may PhilHealth sa akong bana? Ikatulo nga pangutana, unsa man ka ning gipamati sa akong bana nga mura man siyang matuk-an kung mutuon og pagkaon. Ug matud niya, mura kunog dunay nakabara sa iyang tutunlan. Ikaupat og katapusan. Asa man mi mahimong muduol nga makatabang namo nga dili ingon ana kahasol sa among bahin. Pulos na manggod mi mga senyor ug nabalakan na kay kus akong bana kay daot naman gyud kay siya gud kay dili naman makatarong og kaon. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cora. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa kini nga akong suliran. Once again ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa imong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong Akong Suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong matukoton ng pagtulunan karong adlaw, mao kini nga a person's most beautiful asset is not a head full of knowledge. Dili kay bright ka kayo, but a heart full of love. Ha? Ears that is ready to listen and hands ready to help. So kaning karong panahon na, daghan kay mo tabang ron, daghan mo hatag ayuda ron mga panahon na kay eleksyon lagi hapit. Pero ang sakto ko nung definition sa tabang, kanang ang imong gitabangan way kapasidad sa pag-return the compliment. Pero mohatag tag tabang, nya ang mga putos hatag imong tabang na ingaan sa politiko, dili ni tabang, ani investment na, negosyo ni. Tinuod lang ha, ako bukal kay ko ani ha. Sige, tabang pero ang puto sa bugas or unsa naman diya gipangatag na ingaan sa politiko, kuan ni, pamulitika ni, negosyo, dili tabang. Alright, nga saba ba ko? Wow. Ang atong magtatampo karong adlaw si si Cora, senior na 62 years old, minyo si Cora pero way anak dinhi sa Cebu City, no? Ayon din pagpaminaw ni Robert ug Marian Dinopol, Dr. Dave Baron diha sa Lapu-Lapu City, Dr. Boy Flores diha sa Lapu-Lapu City. Ako mga kaubanan diha sa Psycher Psychiatric Facility, no, na nahimutang sa Basak sa Nicolas, na tapan ni sa Brotherhood Health Center. Kung naa moy mga problema about mga drug related problems, dayala lang 887-4232. Kung balikon, 887-4232, natay mga mo kuan diha, mo tubag, no? Ayong pagpaminaw di ay na ni Father Garnet Girong diha sa Maasin City, no? Ang atong mga kaubanan diha sa atong Divine Mercy nga grupo, no? Diha labi na gyud diha sa Ormoc, Baybay, Maasin, sa Sugod, no? Maadjong adlaw ninyong tanan diha. Og ngari sa Panaon Island sa Pacific Town ug diri sa du, dal yeah, Dumaguete City, mayong pagpaminaw ni Auntie Rose kining Gonzales Espinas, ha? Sige na siyang maminaw diha ug mga taga Valle Hermoso, Negros Oriental, mga Navarro ug Basilio T family. So ang atong magtatapos karong adlaw, akong balikon si Cora, 30, 62 years old, taga Cebu City. May tungod kini siya iyang iyang bana nga na ay kuan sa tutunlan, no? So ako lang yun yung paningkamutan nga matubag na ko na yung mga pangutana nimo, Cor, may tungod sa imong bana, no? Asa ba mong dapit diri sa Cebu City? Wa man sad nimo gisulti og asa kang dapitan diri sa Cebu City. Daghan ba kayong nagkagubot ba ni Cebu City ron kay duhay atong mayor or duhay gustong magmayor? So nanawag na ko sa Dr. Edmond Villobay na kanang Pasyente kung rehab, Dok. Ay, sorry, di kay ko ka-interact nimo, hindi ako di ba speak ron. Ah, di ay, Oo. pwede mo tawag nimo after, mga usa oras ha. Ako lang tawag, ako lang matawag, ako tawag. Ay, ikaw lang tawag na. Ah, sige, sige. Unang pangutana ni Cora, sorry kaya tira po na, nawag mo ko Dr. Edmond Villay sa sugod Southern Leyte, no, na kuno siya ituyo. Unang pangutana ni Cora, may tungod siyang asawa, kinanglan ba nga marehistro una mi sa senior citizen nga office aron pwede ming mga libre check up o tambal? Pwede ra dili? Ang parehistro gyud mo. Nara mo pa di sa Cebu City, no? Para makahat makadawat po mo og kining mga binim nagi may card nga issue gikan sa Office of the Senior Citizen, no? Naa na sa kada barangay or kada lungsod. Cebu City pag gyud ka. So naa na ay kuan ana in charge na nga Office of the Senior Citizen nga magpagkuan, no? So kinahanglan nga magparehistro ka para nga di man gud tingali pud tanan malibre, kor, pero at least na ay mga konsiderasyon, no? Labi na gyud matud-an nga pananglitan ng usa ka pasyente nga wa gyud financial capacity to address sa ilang mga problema, no? Ikaduhang pangutana, dunay nakasulti nga dili daw mi angayang mambalaka kay automatic covered na kuno mi sa PhilHealth. Since senior naman mi, tinuod ba bisag balay PhilHealth akong bana? Ah, dili. Kinahanglan na ay naag naag gyud mo'y record na nga narehistro mo sa inyong barangay. Nga kaw kuan na ka kining I do not know kung senior ba sa ning imong bana, no, pero I expect nga pareha ra tingali mag edad, senior kay ikaw, 62 years old man ka, no? Oh, so covered ni sa PhilHealth. Mao man ilang gidebatihan sa kongreso, covered ni sa PhilHealth ang mga kuan, kanang mga senior citizen lagi nga mga membro, no? Automatic member naman tingali. Murag automatic member naman ang usa ka Filipino citizen nga sa PhilHealth. Nya sa akong kahinumduman sa diha pa ko sa Vicente Sotto, kung PhilHealth member ka, as long as dili po lang pud ka magpa-admit sa private ward, ara pud ka sa inunta general ward, no balance billing ni siya. Mao akong hibal-an na, no balance billing, but pasabot nga pag discharge nimo, wala kay bayronon sa ospital kay covered na na siya sa PhilHealth. Ikatulong nga pangutana, posibleng unsa man kaha ning gipamati sa akong bana nga murag matuk-an man siya kung mutulon og pagkaon. Ug matud niya murag dunay nabara sa iyang tutunlan. O kung dunay nabara sa iyang tutunlan o tilaok, kinanglan ni siya nga ipatan-aw ni siya og usa ka eksperto nga ENT, ear, eye, nose and throat specialist. Usa sa hinungdan ani, basig naay foreign body sa iyang tutunlan, no, iyang tilaok, no? So ug naa man gani, kinahanglan ikuhaon ni siya by forceps or by suction catheter or water irrigation, no? So mao ni ang mga pamaagi ang buhat ani throat specialist, no, eye, ear, nose and throat specialist. But of course, before ni pagahimon sa atong eye, ear, nose, throat specialist, i-x-ray sa ni siya o, or endoscopy ba or whatever nga diagnostic procedure, pagtanawon nga unsa may nakabara siyang tutunlan. So kasagaran, ang most common site sa mubara nga foreign body, no, pagkaon nga di mahilis dayon o whatever foreign body, is diya sa esophagus, no, diya sa esophagus. Maka-cause gyud siya discomfort, no? So of course ma-anxious ka, mo spasm diha ang imong kuan, maka kuan ni gastroesophageal reflux problem, no, GERD, no, gastroesophageal reflux problem. So kung foreign body, kinahanglan ni siya og kuhaon, otherwise magka-infection gyud ang inonta ang tao nga masakit na ani, no, magka-infection kay foreign body gyud na siya. Okay, sunod nga pangutana, dunay nakasulti nga dili daw mi ang ngayang mabalaka kay automatic ay whether sumana na. Ikatulong pangutana, posible unsa man kaha ning gipamati sa akong bana nga murag matuk-an man siya kung mutulon. So akong balikon, murag naay foreign body nga nakaon. Ipatan-aw ni siya og ENT doctor. Ikaupat ug katapos ang pangutana, asa man mi pwedeng muduol nga magatabang namo nga dili ingon anak kahasol ang among sa among bahin? Pulos naman gud mi mga senior, senior na ning bana lagi. Ug makabalaka kaayo ko akong bana kay daot naman gud kaayo kay dili na mutarong og kaon, no? So naarma mo diri sa Cebu City Core, no? So ako ika-suggest na wala ba sa Cebu City Medical Center, no, or ba sa Vicente Sotto, ipatan-aw ni og kining kuan, ipatan-aw ni siya og ENT specialist imong bana, makit masuta diha kung unsay nakabara siyang tutunlan. Kinsa magaganahan mo mukaon aning sakit imong tutunlan ito og pagkaon? Sabi mo daot gini siya, expected na siya, no? So in order nga maka regain ni siya sa iyang ideal body weight ug kahimsog, kinahanglan makuha ng unsa may nakabara diha sa iyang tutunlan. Akong balikon, mo underwent gyud ni siya og x-ray or endoscopy, no, kung unsa may pamaagi nga pagahimuon nga masuta unsa may nakabara. Alright, tinuod nakasabot ka sa eksplika nimo kor og ngadto sa atong mga radio listeners all over the world, no, kay naa man tay live streaming. Thank you very much. Once again, ako si Dr. Rene Obra, maningkamot ra gyud ako ug si Atty. Elin Batan makahatag nig tubag, kahayag, kadasig sa solusyon sa mga problema ng inyong ipadangat diri karon. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Arman. Daghang salamat ug maayo.